ang guys. Pay tulo, grabe kini tak-angers ni. Syaro di tamo-tambo kani oh. Packlayers. Wa pa. Itong ulo tos kanding. Lamasan. Si tawagan nante? Lauya. Lauya? Muna pina-orange-orange. Muna kibutang nga kaswiti no? Muna mong master cook oh. Kasyutos. Kasyutos. Ito nagbiyam. Kasyutos. Ah, naligo de mo? Main na kayo? Awas gud. Ay. Kuhaan po na ining pangaon. Naligo ko to. Mamahawg baboy. Nyudton sa baboy. Baboy. Ha? Dalawa i-star yung dagat, oy. Aman. Oh. Na. Kita papa ni mo ulos kanding do. Uy, lutuanan pista. Ha? Kape, mahaw rag kape. Kape ra ko. Bising kusina ron. Pista god. Pista. Por kani ni excited tanan kay kani wa gyud ni di gyud ni putahis pista pero naa ni. Hunas man. Ano? Lisod kay gahi kayo hiwaon sa or habulan lang yung kutsilyo. Man, okay naman. So kani guys. Mo ni sakto para emperador. Emperador tanduay. Maniho ano, sige. Okay. Mo ingon nang ka ko. Ha? Ingon nang ya ko. Punya na? Out sa ingnon. Oh. Ano? Pamilyar ni sa jutan. Daghan mo kuha. Kulian na to, oy. Sa'yo mo kape butong. Ikaw day butong. Sili. Candelo, calderetas. Duha day kabatsi mong kalderita. Unsa to usa angkol? Baboy. Aw baboy to? Adi ba katong Kanding man na. Kanding kanang paklay ba? katong kanina baboy to? Baboy. Aka ni mo ni kalderita na gyud. Ayay. Asa man nalutuay mong kalderita ro din? Kaldero ra? Dugay kay mo panari kala. Dinala na iwan. Duha na kusinero. Import ni kusinero, gipanaog, gipalugsong pa ni namo, di ni basta-basta. Kita ni gasang. Ikas makaka. Kusugas kayo oy. Inyo ng kahoy? Ilaw pag nadala na mo. Katong dito binangan. Aw. Kanang kahuyaw. Sakto kay baga ba? Mo ni pista dis lagi to. May kutsilyo ka. Basta kutsilyo to ka. Kaya ano ka na gagmay ha. May kutsilyo? Okay, hunas man. Asa man nakuha? Ano ka? Oy mo lang, wa man mo blihidaan. Sa man? Dako ang dagat taob na oy. Oh, Sa. jotay. Oh. Layo ra kay to ganina oy. Dito to ganina kay apo dito.
Oh, beli. Nah. Ana tanan mukaon man ana. Awa. Iya pa mga kandi ka man nag-review. Kawan itu. Ang mama na yang ikando sa. Pero Ito mamili tanah ko sa. Ikan do sa tuyom? Malawaki. Ano? Oh. Muro ng tuyong dapagon ba? Oh. Siya pa kana ana. O ka na mga ito may nana nildo. Paan sunod man ang panitan ano ba ang panit ano ano dito. Oh, sweeto gini kani mo sweeto kayo. Lahi na sa na muna akong permi makita na klase kanang gagmay ninyo kanang kuha. Oh, nang may isda lagi. Makatunok ra ba na? Ito lang ay sugba niyo. Buta na sila yo. Uy, Iya po kaliro. butang daw. Lalaki na tunok oh. Kana. Buo. Gamay ra day ma, kadaghan na ma. Gamay ra na oy, tanawa ig Iya po na de. kaske kagkuha na. Usap. Kare kay paano pani pwede ni ginakuan. Kaniya. Ito.